kay giangat si mama, paway sa karejot. Guys, majong buntag ninyong tanan ako na po ni Zizin Version Family na na-miss Juan guys. Cebu na mi. Diya, tulo na kaadlo ni Agi nga, abot midaris ka na na Cebu. Diya, gatungang mga upload. Matong mga video nga napinding. Kaya sayang man po dog di upload. Diya, karon na nagajid midaris Juan guys, dalagit. Diya, manglakaw mi karon guys. Nagsunod sigiyan. Hey guys, good morning, good morning. Happy and contented. Asa? Darade. Kada sa mama diyan, nakabunit mo lang matong bagyo. Mato mi Kwan guys. Sa SSS kay si mama mag-report. Mantika pangita. Kay kinahanglan mag-report. Manglakaw na mi magatang mi dari Kwan. Bas. Bangko, makabarog mo na gabugay. Sakay mi Kwan series. Blainon mo. Tama ko na uy. Uman. Pati ginana na siya. Akong sopa. Ngano ding magbunit? Magbunit? Magbunit. Tangtanga ko na yung magbunit ma. Ayaw ni tangtanga kay. Para ni kuha tayo. Ladyo-ladyo niya mga tuan guys sa syudad. Dad may mga to sa Cebu City. Kaming upat. Sige yan, absent sa karon. Okay, loy man po doon ka nang ibilin. Pero nangina na si Alakagi, nagpadana kag glitter ge? Ha? Nagpadana kag glitter? Oo. Una ma, nagsakay ma. Sige, sige. Ari na yung conveyor, magpunit ka. Sige. Na-miss pan guys, bas. Sige yan, si mama na dito sila. Binay mong bagdi. Nalakawid. Lingkod sama. Ay nalang pero Nay. screenshot it for them. Ay. Pagdali. Kami guys, sa Kwan, Kabunok. Ari na tubig yan, pero hindi ka magpinulan yung kono. Oo, ay kaligi. Oo, magyapon tagiya ko no. May nakangtit. Nga, takadakan TV ba? Ikan floor mo kaya, ito dari akin. Ayaw sa kay giangat si mama, paway sa karejot. Tumpan kita na, tumpan mo. Huwag CR sa ito. Ito yung may sudo ka, regyo. Isod nas bag, luwagin mo ang bag. Antos di ka bit-bit. Mangi isa ko na sa mangi.
CR sa second floor. Dili na lang ng CR dire. Ando ata, silang data. Lo, is mama, oy. Wala CR dire. Sige, sige yan, ni Jang sungkod. Nagkuhan masiyar. Ini ko nga. Akala. Sige na. Uy, asa ka? Asa ka? Trawa, anta na siya. Malit siguro ni sa Goldie. Nakiupo pa. Hawid ni Gian ma. Tuho at ighakbang ni mo, ighakbang. Ighakbang ma. Kani. Gamay ra man siguro tao. Pero team nas mama kay senior. Gamay ra jud tao. Yan na lang kita pero. Dili. Pupilit man ko lang ano. Dari ra. Tikang-tikang gusto siya magtikang-tikang. Why? Lo, yung mama. Asa lang din yung bagi? Asa ano? Middle age na. Sa akin mama? Oh, Insik din na mo ang mama magipilido. sa akong lula. Ay mong lola. Oh, Dari ay suwat. Suwat dari likod. Ana, ana. Iman si Ana. Akong mama, yang mama may dugot sa isip. Iiman. Pero akong lolo, yang asawa, dahang. Ay mo ang lola ra na ko insik. Kaya aga pilido. Iya apelido niya. Nag-fill up pa silang duha o sila nag-fill up. Dito sa loob na panuhol ko. Pirma. Unsa man? Pirma dana ma, dana. Unsa man may kuha na lang. Pirma. Gyapon. Ilinda ito. mas pirma na butang dili pangalan pero na sa imong pirma. Sa din mo pagpirma yung ID. Di, ilinda gyapon. Manager ni guys.Anja maniuto sa mi. Choking ko na mi guys ang aon. Gusto ni mama mukaon sa kuan. Choking nagsakitan na nas dyan todo nilakaw-lakaw. Kasi kabisihan na niya. Kaya makunta. Nasa ko na yung kamit. Now serving number 34. Ano sa guys nagdano? Pwede chicken to mama. Now serving. Sarangan.
Ito yung sobra. Kuya. Chicken lang. 17. Now serving number 17. Sulod niya pa. Kanang mochi. Ano kita mochi? Baik tayo no. Ay ano? Kanya kana. Gani nang gumo. Mura kan na ba palitaw ba karon pinalitaw na pa. Baru lagi. Semuntang video. Now serving number 56. Now serving number 56. Tahu diri mah. Penting kan. Now serving number 15. Now serving number 15. Orang-orang. Kinanan. Si mama na hindi na makabarog. Hindi na makabarog. Manamig one guys. Tura si Jahuat guys. Kaya gisakita na siya si Jahang Telong. Siglakaw-lakaw niya. Mangita pamigsanina nigiyan nga. Suoton para sa Christmas tree. Ay Christmas tree. Suoton para sa ilang Christmas party. Kaya mag-Christmas party na sila. Ini pa. Ba. Nga na kay nindot ba? Pwede pang short. Isa-isa. Tipo. Gamay. 45. Nagisukod yun. Hindi siya sinawon ba? Ganun ko sa... Swagi mo. Pakaba dito siya. Nasiglo ang po. Ha? Sakto. Sakura? Ano ka? Nabasa niya guys, ano? Sige lang. Ano pa ko? Large, lagi mo dili man nila ito. Sakto lagi na ni. Isukod. Dito gi ag fitting room gi. So ayan pa. Kada dressing room. Pangita sa muglain basig na pa magustuhan. Sukod po nagpulog sakto ba? Nakapili ra gid guys, sobra ka pulog. Isa ka pantalon ug isa ka sweater ug sapatos pang Christmas party. Christmas Eve. Si Mama Looy, nagtakan-takiang na. Anja,
tricycle at tumisa anak ni mama nga tindahan. Mapit sa ko na mi karijot. Nagisakitan na raban na siya si Jahang tuhod. Gusto nang mo lingkod. Malingkod sama. There's the plane. Miglingkuranan nga mabit-bit-bit-bit ra. Para si mama na ima lingkuran. Di man lagi ma-update. Sakitan na sa kuan. Malingkuri ma. Sa inyo siya kaon ko na ta. Bibing. Bibing? Ay, dito lingkod ha kay. Asa na ilang tindahan? Nanami guys dari, naganig tindahan sa anak ni mama. Ha, kani? Guys, palong na may order. Ito sila dito. Kasi ito si mama o si Gian sa Pinas Likoranan. Sigong ligid na pinita ka. Kami pa dari sa kuan kili. Aga na di ay ni. Naga? Marito eskwela naga. Sarada to. Di mo sila pita. Kakahan si mama o kuan. Anong ka na dyan ni sombrero? Wow, mga guldaker. Anong sila nga nindot na sombrero? Ka na mag-isang isuot? Udlom ba udlom? Kuya, ilang Christmas tree to ha? Mga sakong simento na. Nandot pa dyan pagtanaw. Recycle kita yun. Ito pa dito. Nasa na ba ning lugar ha? Sakong siminto ito. Ito ha. Sakong siminto. Mga sakong simento. Ay, tik pa na naka. Unang na na. Kuha na day San Fernando na day ito. Nagaman sa San Fernando, car. Car na ba? Ramoy. Ay, sa pala nagaman San Fernando. May lagi paparpar. Ano pa din ang game maglago. Mga ginit sa lubi. Asa? Mga pan sa lubi, mga mais. Panindutay ni pare sa atuwa, asa kuan, puslog. Panindutay ba? Kunti sa kinsa kinanindutan na Christmas tree. Gabi na tamabutan is dalagi tara city na. Misawak na kadlaw na pamisbas. Sa bus. Pero kaloy sa Ginoo guys na human na gadyo dagamang lakaw. Maka-report na sa mga sisis dyan, na-verify na po dagamang sisis. Ang trapikar ba? Tapos titain yun na. Diyan guys, ikulban gadyo ko kay dining kalit og tabok. Mag-ina. Gamay para magbata. Japit ma. Das magi man jud ganing kinakabantay ang kuan, driver. Tapos ginukog na lagi tas karasada magamping ta. Kaya disgrasya, di nato ma ibawan. Grabe nang kuan na guys, grabe nang kulbaa. Gabi na guys, at kumikabot sa bahay.
Kaya limpyo na tayo. Limpyo kayo ng plaza. Naguhan daw ni basta magkalsada. Hey guys, madyong gabi guys. Gabi na napamisba. So kami nakabot sa bay. Njara ng Kapuja. Kapoy kadyo magbiyahe guys. Nja, maratong ka mga vlog karong adlaw guys. Daghang kadyo salamat sa permanentong pagtanaw. Nja, makita-kita na punta sa sunod na mong vlog. Bye bye.